Bugti sa gamayng kandidat adunay mga tawo nga musugal sa ilang kaisog alang sa pagpatay sa usa ka tawo. Karong panahon sa election, panahon usab kini nga mukita ang mga gun for hire nga mogamit isip mga goons alang sa pagkabot sa politikanhong katuyuhan sa mga kandidato nga naniguro sa ilang kadaugan. Ani ang special report ni Jinky Rusit. Sila ang mga biktima sa pagpamusil dinhi sa Sugbo. Samtang adunay tuyo nga gipangpatay, aduna say kaso nga nasaypan lang sila nga mga suspect sa usa ka krimen. Sa record sa pulis, miabot na sa gatusan ang mga biktima sa pagpamusil, samtang adunay uban ang padayong wa masulbad hangtod ron. Ang uban kanila, tuyong gipatay sa mga hired killers. Matod sa Deputy Regional Director for Operations, di mawala ang mga gun for hire apan padayon nila kining gipangita. Na grupo, so there seems to be a lull in their activity, probably because they were already known as such, so they tried to lie low, but our efforts right now are still geared on neutralizing them. Among naila-ila ang usa ka notadong gun for hire nga lumad nga taga Northern Cebu nga si Nonoy. Usa siya ka mekaniko kaniadto sa wa pa siya musugot nga mahimong hired killer. Gibutyag ni Nonoy nga dili lalim ang iyang trabaho. Konsensya, kaluoy ug kakulba mo'y iyang kontra panahon nga himuon na niya kini. Apan, mapugos na lang siya labi na kung ang ipahipos kaniya mga badlungon sa katilingban. Sa labing uwahing ihap, 25 na ka mga tao ang iyang napatay. Ako ipatay, puro sila mga badlungon sa katilingban. Sama ng manulis, kawatan, mupatay o manang abogado, tungod sa kwarta. Mano sa mga abong ipamata sa silasad. Sa kantidad nga 30,000 pesos kada ulo, solo niya nga patyon ang subject. Kumpiyansa siya nga mupatay, tungod kay protektado siya sa mga pulis. May na kay protector na pulis o wala? Naman. Di sa kumo trabaho sa among lungsod o dili siya matrabaho. Kay siya mo buhat sa report. And there are other situations na natin na ilhan yun ng mga pulis na to nga ni protekta aning mga individual or grupo who are engaged in other criminal activities. Padayon ang ato ang pagpanlimpyo sa ilaha. In fact, there were a lot of police officers who have been investigated. Sa nanglabay eleksyon, gikontak sab siya aron patyo ng usa ka politiko. Apan ang maong plano, wa milampos, human sila madakpi sa nagronda nga mga otoridad. Duda ba'y niduol sa imo sa una aron patyo ng usa ka politiko? Oo na. Nilampos wala? Wala. Kay? Dakpan mi. Dako po sa ko, wala pa ko, mapagi ko tabangin sa nasugod sa mga. Ako yung gagaling yung kwarta, ipindan ako ang yutas kong lolo para lang makapiyansa ko, makagawa sa. Usa ka kaso sa strafing nga giingong hinimuan sa ubang mga gun for hire, mao ang nahitabo kang dumanhog Vice Mayor Efren Gungunhika niadtong Disyembre 4 sa miaging tuig. Natusak-tusak sa mga bala ang black Mitsubishi Pajero nga iya ni LP Vice Mayoral candidate Rene Asentista. Sa maong hitabo, swerteng nakalingkawas si Gungun, kinsa bag-o lang mibiya sa lugar dihang nahitabo ang krimen. Hangtod ron, mapasalamato ng opisyal nga wa gyud siya mataymingi sa giingong mga gun for hire. Nung muingon man siya nga gidrama, kinsa man taong buanga, bisag kinsa pati nga ipangutan-on nimo, magpakita lang og unsang klaseng utok si Mayor Nelson. Kaya nga naman,
Makaingon siya drama-drama nga dahil daghang mga bata, dahil daghang mga tigulang dito sa area. Kung makakita mo sa pangitabo, kaya ako nilingi man kusluyo pagdungog na kusdako kayong buto. May aso ning luyo. Aso yun. Abog kayo. Kita kas mga tao na namba. Actually, mas malipay pa ko. Nadagang pulis din eh. Mas malipay ko nga kumili kontrol nga naman para masumpo na ilang mga tingunga. No? Basta nga ako lang, dili sila ang kontrol sa pulis. Gipasabot sa usa ka clinical psychologist nga ang pagpatay og tawo adunay personal nga motibo ug dili lang tungod kay adunay nagsugo kaniya. Magdepende sab kini sa pamaagi sa pagpadako kaniya sa iyang ginikanan ug sa lugar diin siya nagtubo. Ano nga naagay mga tao nga murag ginana kadali sa ilaha ang mupatay kay bisan pag out of need watan for survival or the need for power or the need to belong or even for love kadang absurd idea on love dili man sa tanan makabuhat ana even if pareha mo need ani. Karon nga naghinangat ng pinili ay di kalikayan nga dunay mga politiko nga mukuha og mga hitman aron sayo na lang apatyon ang ilang mga kaatbang sa politika apan ang simbahang Katoliko hugot nga mikondina niini tungod kay alang nila way katungod ang si bisan kinsa nga mukutlo og kinabuhi gawas lang sa labang makagagahom. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5.